Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Palihog manglingkod, mga igsoon. Niining tungura atong pagahimuon ang pagpasidungog o ang pagtunol sa atong pasalamat ngadto sa atong mga stewards of the day. Please allow me to read the citation on the certificate beforehand. Roman Catholic Archdiocese of Cebu, the National Shrine of St. Joseph, Certificate of Appreciation. This certificate is profoundly presented to in profound gratitude for his or her generosity and service to the parish as steward of the day. On this third-day novena mass in honor of our patron, Patrocinio de San Jose in Mandaue Patronal Fiesta 2026, with a theme, St. Joseph, model of deep listening that leads to faith and conversion. Given on this first day of May, in the year of our Lord 2026, at the National Shrine of St. Joseph, Mandaue City, Cebu, Philippines. Signed by Mary Vienne Y. Carbonilla, President, Parish Pastoral Council, and Reverend Monsignor Rogelio T. Fuentes, PC, VG, Vicar General of the Archdiocese of Cebu, Team Moderator of the National Shrine of St. Joseph. At this juncture in our celebration, dear brothers and sisters, may I request Reverend Father Patricio U. Ornopia to hand in the replica image of our patron, the Patrocinio de San Jose, and Reverend Father Joel P. Oriasca to hand in the certificate. Dear stewards, when your name is called, you are respectfully invited to come forward and receive the replica image and certificate. Brothers and sisters, please allow me to present our stewards of the day, beginning with Engineer Hemi Dolino and Mrs. Lani Pisons Dolino. Stewards, Honorable Junel Alindahaw Almudel and Honorable Sheila Paz Espina Carba. Stewards, Mr. Erwin Lozano and Mrs. Josephine Lozano. Steward, Brother Cesar Gabriel Fernando. Brothers and sisters, let us give our stewards of the day a big round of applause. Palihog Manindog.
Kaluyan unta kita sa Dios ang makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, may pakanaog ka sa balaod, nga kinahanglang magbuhat gayud ang tao. Itugot nga maluluyon, nga mahingpit unta namo, pinaagi sa panigingnan, ug pangpaglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo, ug madagat namo ang mga ganti nga imong gisaad, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao,
lalaki ug babae, sama sa iyang dagway, ug gipanalanginan niya sila. Mingon ang Dios, panganak kamugdaghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, ihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan, wala pa ianap. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa apo. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan. Ingon og kagahapon lamang, karon nga kadtong milabay na. Uingon og usa ka pagbantay sa gabi.
buntag sa imong kaluoy. Aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita unta ang imong buhat sa imong mga sulugoon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, kalampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ania man nagpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya ug niingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kaninyong tanan. Alang ni adtong wala kayo nakadungog kaganina, ang ako ngalan si Father Patricio U. Ornupia
Og na-assign ko dinhi sa Mandawi og 7 ka bulan. Mga 2003. Dugay na ang nilabay nga katuigan. Og ang pari nga na-assign dinhi karon, referring to Father Joel o si Father Marlon, nangutan ako nila, kumusta ang Mandawi? Nindot ang Mandawi, no? Naaday ko sa Capitol Parish karon assign og sa special ministry sa Archdiocese na sa Mabulo, dili sa Paris, kung dili na gitawag diya abdanan sa kaluoy. Duha ka na akong morabag focus sa akong mission pagapari karon sa Mabulo, dili sa parokya, pero naasulod sa Paris church compound ang abtanan sa kaluoy ug tuo po ko sa Capitol Parish Iscario. Nangutan ako nila, nindot ang Mandawi, no? Kumusta ang Mandawi? Ingon si Father Joel, ang mga tao sa Mandawi amiable. Amiable ang mga tao sa Mandawi. Tinuod kayo. Nakinumdum ko pag-assign si Di Mandawi, nasunog ang merkado, nasunog po ang sakristi. No? Naapil po din kasunog. Dinhi ko, niya itong higayon nga, gikonstruct ang simbahan, yan nasunog pagyod. Wala pa mahuman, yan nasunog. Yang mga tao, itong higayon na, ang merkado na ugdaw magyod. Murag, ang merkado diri na nasunog, o ang merkado dito sa Pikas na linog ba to? Parang ano na? So, ano. Unya, itong higayon na, ang akong kwarto, naman ni gym sa tunga, merkado, gym, then kwarto. Then ang kayo, ning sunog na gid sa gym, no? Nya, then ang kwarto. Nya, usa may unahon na kog luwas, no? Usa unahon na kog da. Kalimot ko sa kog gida, pero dis una unsay unahon na kog da? Inigdagan, no? Gabi man to, mga alas 10 man siguro. Anyway, ang punto lang nako nini ang history. Dili makalimot diin gikan. Dili makalimot diin gikan. Aron klaro ang atong padulngan. Dili kalimtan ang akong gigikanan aron maklaro nako akong padulngan og I am aware who I was with along the way. Along the way. Doon ako'y kauban si Bishop Renyola and 4 other priests nga mga batanon atong higayuna dinhi sa Mandawi. Og padayon sige og dasig sa mga tao nga mahuman ang simbahan. Ganini higayuna nabalik na po sinugdanan kay nasunog magini dinhi. Ako nila sunog magini diri, no? Ang sakristi na ugdaw mangyod, no? Ugdaw mo ito sakristi. Yan abot dire. So dasig sa mga tao, naminaw gayud sila sa hangyo nga balikon. Padayonon. Unya daghang mga tao dinhi kauban sa pagpadayon sa pag-construct sa simbahan o pagpaligoon sa pagtuo. Na nakita na kong usa si Ma'am Lita Sino, kami tong uban no? Kita na karon siya. So, ang uban, wala na, basig di na to kalakaw siguro. No? Di na sila kalakaw, may sunod lakang. Anyway, kauban na mo sila diha sa maong panahon. Nga dinhi ko sa Mandawi. Ug daghan pa kaayo. No? Daghan pa kaayo. Labaw sa tanan, kauban sa San Jose. Ining maong buhat sa paghinumdum niya paghinumdum sa naghitabo nangagi ya pagtan-aw kisay ako mga kauban ya asa may padulong kauban sa San Jose. Mga taga Mandawi nga niya karon ug dili taga Mandawi nga nanimba kay nagdibuto ni San Jose,
Ang punto nako ngay paambit mao kini manimba gayud kita. Manimba kita. Mutrabaho man tano kada adlaw, kay do na magitay mga pangandoy, naapatay mga plano, do na tay paglaom mga na. Pero maayo masimba kita og una. Una pa mo trabaho. Una pa mabuhat. Musimba gayud kita. Kay ang pagsimba manggod, pag ila nga doon na tayo labaw, tao rata. Pag ila nga doon na tayo labaw, niya, pagtahod niya, sabi ko ni Papa ug Mama, si Papa ug si Mama, bisag dili pa ka ganahan, labaw gid sila nimo. Ang imong ginikanan, labaw gid nimo. Bisa ba magmingon ka nga kana kung papagmama, wala na, nagsalig na ko. Pero bisa kung saon, ubos ragi ka ni Papa ug Mama. Siguro taas ang imong garbo. Taas ang imong pagtanaw sa imong ranggo. Pero ang tinuod, ubos ka kay ni Papa ug ni Mama. So, ang pagsimba, pag ilang doon na tayo labaw. Pagkahibaw, nga tao lang ka, tao lang ta. No? O pagkahibaw, nga ang tao kinahanglang mutahod. Muila. Muobey. Mamanang anak, muobey ka sa imong papag mama. When you obey and honor your parents, nagdala kinig panalangin, prosperity ug taas nga kinabuhi. Para bag akong giila nga ang Dios gipaila nato sa atong ginikanan. Ug ang Dios ug atong ginikanan, no? Dios dayon atong ginikanan. Bisag unsaon nimo ubos kagayod sa imong kinikanan. Mong, bisag unsaon nato, labaw gyud ang Dios kay sa tao. Og diha sa pagsimba, mahibaw ta sa daghan kayong mga nindot og mamaayong butang. Makadungog ka. Kanunay kun unsa ang tao. Unsa lamang ang tao ug unsa ang Dios alang sa tao. Makadungog ka, makapaminaw ka sa daghang maayo ug nindot nga butang alang sa imong paglakaw. Pagpadayon, pagpuyo sa kinabuhing matarong. Kay wala lain katuyuan nga gipadayon kining paghangyo sa mga tao, pagpahibaw sa mga tao. Gidawin ni Dios, paghangyo nga to siyang simbahon, halang kini sa kinabuhing matarong. Alang sa kinabuhi nga maayo. Maayo nga pagkabutang. Di lang yung maayong tao, di man na siya may pagkabutang. Maayo nga tao o maayong pagkabutang. Kaya nga atong gisimba, ang atong giila, sama sa ingon ko ganina, atong ilon atong ginikanan, tungod kay ang pag-honor, ang pag-respect sa atong ginikanan, nagsaad kini siya kaayuhan. Maayo nga bunga sa imong pagpaningkamot, ug taas nga kinabuhi, labaw pa ang Dios ang makahatag niya na. Maayo nga pagkatao, nga maayong pagkahimutang. Kay human maguta mo simba, doon na tayo nadunggan nga maayo, ug doon na po'y muduot ka nato sa pagbuhat og maayo. Munang human og simba, ikaduhang punto, bubuhat ta. Bubuhat kita. Mura ba og kanang
Unthinkable ba nga, musimba ko, nya, nagtinapulan. Kanunay senyorito. No? O sa mga bayis, kanunay senyora. No? Barag, dili na kayo ka na. Kani ato siguro, ingon ana. Pero ang sign sa panahon karon, mo trabaho kita, pantay-pantay. Mubuhat kita. Inikahuman og simba. Na ubanan kita sa atong pagpamuhat. Si San Jose, si Mama Mary, si Jesus. Ubanan kita. Muna nga, sa pagsimba, nakadungog, sa angay nga buhaton, giumanan ni San Jose, ni Jesus ug ni Maria sa pagpamuhat sa akong buhatonon, akong buluhaton. Munang dunagay sobra ang akong sweldo. Dunagay magamit nako sa kinabuhi nga maayong pagkabutang. Kinaaman sila, kauban man ako. Inuntang milagro yun. Milagro yun. Kaya ang pagtuo, nag-invite siya og milagro. Labi ng pagtuo, nga doon ay buhat. Ang pagtuo doon ay buhat, mag-invite siya og milagro. Mag-invite siya og milagro. So, mga igsuon ko, ang ako lang yung punto, dingdingi ko, diin ko gikan, daon sa ko kagahapon, ya kauban ko kamo, kauban kita sa pagtuo. Ya dayon sa tema karon sa atong kasaulugan, musimba gayud kita. Ya dayon mubuhat. Ang atong buhat ubanan. Ubanan ni San Jose, ni Jesus ug ni Maria. Ya dayon kalambuan. Kalambuan. Musangpit kita kang San Jose, ang mamumuo o trabahante, samtang magampo kita alang sa tanan natong mga panginahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan padayong magmantala sa kabililhon sa hustisya, isip tinubdan sa atong kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga negosyante mopakitag pagtagat alang sa ekonomik kanhong tingusbawan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabos ug ang mga walay trabaho makakitag disenteng panginabuhian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina nga naghago sa dinhi pa sila sa kalibutan makaangkon sa ilang ganti sa sunod kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, sa among
manluluwas sa paghiusa namo sa among mga pagampo uban sa pangama ni San Jose ang mamumuo. Tabangi kami nga makapalagan namo ang dignidad sa among pagpamuhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga isuon pagampo kamo aron kining ako og inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang magkagagahom sa tanan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, suduo nga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, nga agi paghandom kang San Jose, itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad, mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos gamahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. O nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo diha sa pahanungdan ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Berhen nga inahan sa Dios. Si San Jose ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao sa Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo hugbo sa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig.
puno ang langit o yuta sa himaya. Husana sa kahitaasan. Ay gunang nagahari sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu anong pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha si og pain, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaak. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bangko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Naabot na kamo ang mga asa. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Anong paghandom sa kamatayon o pagkabanahon ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahin, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kaimo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang umualagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo hamong Santo Papa, ni Alberto hamong Arsobispo, sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak.
Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo pagkagahom nga man. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan ug dadunot kita niya nga makapasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo o Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay himo man ang gahong hugang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you, peace be with you. Sa sala sa kalibutan Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo dawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Kaming nangabusog sa langit nung pagkaon nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa panag-ingnan ni San Jose, makabuot unta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay, dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuoran sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyong Diyos nga makagaom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, manglakaw kita diya sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.